Ako'y pangutaon na ba nga gusto nako nga matubag og sakto og unsay angay buhaton sa tricycle driver og unsay saktong tubag ani. Paminawan nyo tanan makakita ani nga video, tanan tibuok kalibutan kung asa man ni moabot ni nga akong video, tubagan niyo kung unsay saktong tubag ani. Kung pananglitan kamoy mahimong isa ka tricycle driver, ha, kung kamoy mahimong isang tricycle driver nga pagikan ninyo sa balay, niingon na imong asawa nga pagdali-dali og pamasahero didto, muli kag mga alas 7, paghatod kag bugas og sudan og pamiliti sa mga bata. Kay siyempre ang among kita mga tricycle driver, kulang ra budgeton sa isa ka adlaw sa pagkaon. Kung maigo man og gabi eh, pagabuntag wala nay pamahaw o wala nay pamahaw. So mao nang muingon ang asawa, pagdali-dali dito pamasayro kay aron sayo ka makahatod og bugas og sudan o pamiliti sa mga bata. Unya karon, pagawas sa tricycle driver, pagawas sa iyang bana, mao iyang nakita ang pasayro nga naay naguna diri nga isa ka buok nga pasayro, unya didto sa unahan naay pito. Kung asay iyang unahon og pasakay? Mao nay gusto nako, mga kaidol, nga matubag na malinawan nga tubag, mga kaidol. Kay gali kung unahon niya pasakay ang isa ka pasayro, unya pagikan niya sa balay, igo na ni pilit ang gasolina, pagkapilang tuyok maabtan siya sa paghurot sa gasolina, dili nakaandar ang iyang motor kay wala na siya gasolina. Og pagikan sa iyang balay, naay iyang senior citizens nga palitan niyag maintenance, makahatod siyag maintenance, og iyang pamilya nga naghulat pagpakaon dito sa balay kay aron makakaon ang estudyante, matagaan ang baon ang estudyante. Oh, mao nay gusto nako nga madunggan ako og unsa gyoy saktong tubag ug unsa gyoy angay buhaton sa isa ka tricycle driver para mahibaw-an pod sa tanan. Oh, sa paggawa sa tricycle driver, una nakita niya ang nagtapad nga mga pasahero. Naguna ang isa ka buok, tapos dito sa unahan nay pito ka pasahero, mga kaidol. Ug asay unahon pagpasakay sa tricycle driver nga naay pamilya dito naghuwat nga gipanggutom na nga pamilya naghuwat sa bana? Oh, mao na kinahanglan, mao na gusto nako nga matubag og saktong pagtubag. Oh, mao na to.